Kapin gatos ka magbanay sa Zamboanga City ang apektado human na sunog ang halos gatusab ka mga balay atol sa sunog sa Zamboanga City kagabi. Atong saro ng detalyan ini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, miabot sa ikatulong alarma ang sunog nga milamoy sa halos gatos ka mga balay sa barangay Camino Nuevo dinhi sa Zamboanga City. Ang gitudlong hinungdan ang gitudlong hinungdan sa sunog nabiyaan nga gidagkutang kandila. Mao kini ang paglamoy sa kalayo sa daghang kabalayan sa Tambucho Drive, barangay Camino Nuevo, Zamboanga City, pasado alas 8:30 Domingo sa gabi. Gani sa aerial video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang kadako sa sunog nga matod sa kabomberuhan anaa sa halos usa ka gatos ka mga balay ang gilamoy sa kalayo. Sa kadako sa sunog, miabot sa 14 ka fire trucks ang nagtinabangay aron mapalong ang kalayo. Human sa 2 ka oras, gideklara na kining fire under control sa BFP. Sumala sa kabomberuhan, gilayong gisaka sa third alarm status ang maong sunog tungod sagad sa mga kabalayan, gama sa light materials, hinungdan nga paspas mikatag ang kalayo. Naglisod sab sila sa pagpakgang sa maong sunog, gumikan sa gamay nga dalan. Dalagang ko, magkuha kong baldik po. Para man yung mga tao, tubig. Ang border nga si Ana May Mondedo, wala na'y nasalbang gamit. Kami agad pagtingin ko, yun na yung door namin lang. Sunog na? Wala, at yung mga gamit na, mga papers namin, yung mga lahat, mga gamit na, wala ko na nadala. Ang nasunugan sab nga si Adelfa Moreno, gisiguro nga masalbar ang imahe ni Senior Santo Niño. Nagpasalamat ko sa Ginoo, gitabangan ako mga anak, buhi lang, wala napil na sunog. Sa inisyal nga investigasyon sa BFP, nabiyaan nga gidagkutang kandila ang gitudlong hinungdan sa sunog. Before the fire incident, nagkaroon po ng yung brownout sa lugar na ito. So yung mga residents nga natin is nagsindi po sila ng kandela, lampara kasi this is around 8 o'clock in the evening. So yun po, doon po sa second floor, nagumpisa yung sunog. Pero yung pinaka-cause of fire po niya is still under investigation. No? We are still inviting mga witnesses para makunan po natin ng sworn statements po. Gibana-bana ang anaas sa 139 ka mga magbanay ang apektado sa sunog. 2 sab matud pa ang samdan nga gilayong gidala sa ospital. Sa kasamtangan, anaas sa mga covered court sa barangay Camino Nuevo ug Canilar ang mga apektadong residente. Gipang apod-apura na sab sila og pagkaon ug hygiene kit sa CSWDO. Matod sa barangay council sa Camino Nuevo nga abli ang ilang barangay alang sa gusto sab nga magpaabot og ginabang sa mga nasunugan. Kung mga good Samaritans di ato nalye, iyo mismo ay manak de ustedes mga heart. Pwede kan pidiyo, iyo mismo at the same time pidiyo ayuda con ustedes si pwede lang kung nandun yung mga constituent which is anoche ay sila yung mga fire victim. Sara, sa karon padayon ang pag-abot-abot sa mga hinabang gikan sa lokal nga kagamhanan alang sa mga biktima sa sunog nga nahimutang sa mga evacuation center. Gawas sa mga pagkaon ug tubig, nagmuntar sab og mga portable toilets ang LGU aron magamit sa mga bakwit. Sara. Okay, dagang salamat Efren Mamak.